Nagpahigayon og fogging kontra dengue ang mga personal sa Davao City Health Office sa usa ka purok sa Barangay Kalinan proper sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, una nato na report ni sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga gawas sa upat ka mga kaso nga natala sa dengue sa Purok 9 doon sa mga nakuha nga mga sampol sa kiti-kiti sa lugar ug karong adlaw migula ang resulta sa laboratorio nga mga positibo gayod nga Aedes aegypti ang maong mga kiti-kiti o ang klase sa lamok nga nagadala og sakit nga dengue. Giusa-usa sa mga personahe sa Tropical Division sa Davao City Health Office ang mga balay sa Purok 9 Barangay Kalinan proper Davao City nga dunay natalang nagkadengge aron nagpahigayon og fogging. Nagfogging sab sa mga kasikbit nga mga balay, lakip na ang mga luna nga dunay nakitang mga kiti-kiti sa gipahigayon surveillance sa buhatan sa milabayng semana. Sa maong Purok Manggod, upat na ang natalang kaso sa dengue. Diinduhan ni ini ang karon lang bulan sa Mayo ug bago lang naka-recover ang mga pasyente. Gipasabot pud sa taga City Health sa ato nga ang fogging is not the solution gyud, no? Ang solusyon gyud ang pagpanglimpyo ug pagpangyabo sa maong mga tubig gyud. Migula sab sa resulta sa laboratory test nga gipahigayon sa kolekta nga mga sample sa kiti-kiti sa pipila ka mga lugar sa maong purok nga positibo kini sa lamok nga nagdala og sakit nga dengue. Ang sample nga among nakuha namo sa sa plastic drum, Egypti, kanisiya, kuan jud ni siya dengue carrier jud ni siya. Sara, sa karona nga nagsugod na ang panahon sa ulan-ulan, no, sumala sa mga health authorities sa kinahanglan nga magbinantayon o magpanglimpyo gayod sa ilahang mga balay. Ingon man katong mga container nga mahimong sudlan og tubig, kailangan katong ipatuman ang oplan kulob aron nga walay mapondong tubig nga pangitlugan ug lamok nga magdala og sakit nga dengue. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.